Buhion ang drama. Idol Dagul ug Inday Tanini sa mga gato sa Kinabuhi. Sa mapasaw sa dagat mo. Prepare yourself for the big fight. Idol Dagul Og Inday. Bagong tanan itibayasan ako mga taga-Manggahan, Turil, Davao City. Early of all, I would like to greet all the people of Mango Trail, Davao City. Itago na ako sa pangalan Chona. Just give it my name, Chona. Idolo ko kamo, Dolanday. You Dalanday, you're my idol since high school. Katuig may nag-ipon ni Sauro. Mapanatod karon wa pag yung taon may kaanak. We have a 5 years in the house of sorrow, but now we have no child. Tanan ako nagibuhat para lang mahatagag anak si Rosauro. Yes, so anything I do to all, yes, I do it for you. Because sorrow is nothing. Kay matod pa niya di ko niya pakaslan. Hantod di ko niya maanakan. Sorrow said, nothing to lose. You're not doing. Apan doon sa maong rason. But the reason why, Dito na nagsugod. Agkapnod sa akong kinabuhi. this is the story of the stagnant of my life. Okay nini. Ang nahitabo. And this is what happened. Acheche.
Rosauro, ay, kumura juga ka ng kay now, anito nga ng Rosauro, mura magkatugad na sa Gods must be crazy, oy. Mula ito kayo mukataw kay Magisi. Sauro to pagka. Ano ba rin mo katawa ni mong isamukan mo eh? Teka, ano ba? Mangon ba? Usa, ikaw, usa mo na ikaw. Imo mo rin nang itapok na ni mong doon kabukto si mong agtang, oy. Matuog man dayon ka. Sarap ka. Kapoy na ba trabaho ha? Dili ba? Sana to pagka-anak-anaw niya. Ikaw, sige ka tuog di Wala na, ha. nainitan ko ganyan. Akong pangulikta. Motor ba ko? Ba, nakala ko naman po. Wala ka na ba juga kayo man atop ng imong motor na unsa di ay ka sa Samo ko na bebe, matugos muka ni mo eh. Ako, ganina na ba yung katanaw ani ka ni ba? Ani tuway-tuway ani yun? Ani tuway-tuway ani? Puyo na. Galitan mi. Samok lagi. Diba? Samang ka. Inagayaw kay kapoy ko. Mawala na lagi na yung mong Katog ya, bida. Ay, sauro. Ayaw ko din na sauro. Sa sala ko matog be. Sige, to di sala. Narabay ungo diya. Dumugong ko noon yung uwan eh. Sige lang. Narabay din makina niya paring gawin ulo. Sige. Saura. Ina ni sauro. Sauro ito pag-aanakan nyo. Yung inanak ka, perme. Kuan ba? Kaya wala yun siya kuan hatag-hatag sa kuan kay panahon. Ba't naman to si Aning Olivaron kay nailagay ng panahon? Kubanat, nato ilagay pero may panahon. Nilagay ko man yung kukuntigong mare, nabungol o sino ko mare? Hoy mare, pagpuyo na mare, oy! Wala na mo piyong tigil na sa ganahan. Mare, kumalo ba yung kamare nga, di ko babuhi o wala na mga inana, mga busang mare. Mare, dapat maligo mo ka. Saan ako maligo mare, ang suyan ko, naglalaba po yung ko dyan, nagabad ko yung pambuhat. Una ko rin katakihon ko dyan, buwan, may mitang pareha ko alang silingan na doon nga silawi kay ang ayaban na pulis, nagsaran uli. Ano siya, sige na siya, kada uli, na siya pugsit, kada uli, pugsit. Dapat mapagwapa ka, oy, kung di ka mapagwapa. Gwapa naman ko daan, Mare. Alistan juga ng Rosauro. Mare, dapat ikaw may mistorya na si... Dapat imo na ikaw mabuhat na, Mare, kaya hindi ka gwapa ako. Kagwapa na ako, Mare. Hoy, Mare. Bago ko sa purok forgod, sa mukha. Kasi anin ko, Mare, nalipay ko kay... Ano naman ka, palangga, magusto kong bana, di man para nimo. Usaw po na yung bala po nga, alam mo po na makita. Ako na kayo, lagot ko Mare, kay... Oy, bahala na, basta kamera mo, malipayon, me. Buta ginaning ginaboy, Mare, oy, pero hindi ko daw sa kong bala, Mare, ba? Black is black. I want my baby back. It's gray since she went away. What can I do? 'Cause Dugayag yung Rosauro, asal matuntuhan na to? Lakpan kitong kuan ba, taga City Pound ba, kay mura na ba itong iro?
Marang na si Angkas. Angkas na blanda din nag... Oh, tali, dayon na sa balay. Musilip ko rin sa may bintana gamay pi. Wala di mo balay di ay. Bakit siya na? Uy, babae ang iyang gala. Sa kong ginikanan. Muna ko. Chuna! Chuna! Oh. Usama. Pasensya na, kuha na yung gagaw. Agaw di ko nimo. Uy, di ay? Ako lang ipapuyo diri para mo limpi-limpi sa balay. Tataw ba ako? Tabang na imo tanaw sa kuha. Usaman! O kari mi biki mangaon mi ni Sa pungkol mo kami sa kanya. Ha? Uy, gagawin ko din na siya. O ikaw babae. Ay sige na din. Kabalo ba ka? Ano ka balo? Ay, di ay. Balo na. Wala ko balo. Wa ka balo. Mautan na ng iyong laki. Kung sa uro. Maudan na din kaganahan sa kuha kay nana. Maudan na imong buhaton ni ay. Hoy, ayo sige uyaw da kay sukad karon. Kani akong babes, diri na mo puyo. Unsa? Bitaw mo na yung isang tisa. Nalagamit na ako Ayaw na dalaw. buhatan sa koro. Sakit kay na imong buhaton sa uro. Oh, Dili na makatao ng imong gibuhat mo sa uro. Dili na makatarungan. pagkisa man ni balay. Imo ah. Isa nagbuhi nimo. Ikaw. Oh. Ano magbuot man ka? Gusto ka maputol ako sustento nimo? Rosauro, ayaw, ayaw. Grabe sa Rosauro, ayaw O ko. kari mi! Sige, masukaran ta ka. Sukaran ako ka, ha? Sige, pantay din mo sa kuha. Pantay din mo. Sige, sukan ko. Tara. Si pagdali ha. Mataray sa katas pikas kwarto kay na isa ka kwarto dito sa taas dito ka ha. Sige. Imo na nagilipihan pikas kwarto? Ako na lang kilimpihan na. Kabalo ko nga, mabubot ka nga nakidala. Ano ba? Kapoy na ko ng Wala style siya mo. nasuko ay. Wala Anak, naman na. ang anak gini sa masturya, marag pinasinghag, pero malaro na siya. Tara na. At ito sa taas na. Okay. Magdala juga. Kaning adobo at aran ko ni Chinilas, bi. Kaning Rambo 5, sinilas akong kung ano kay baga-baga. Da. Kaning ilang nga Diyos. Asa tong Florisin dire nga katong kuan? Katong 10 watts. Akare lang kay Mercury. Dagang kay ni Gwan. Buakaw na ako. Di man mabuak. Mahala po diya. Hindi kong idawag-dawag Rosauro. Para naman yung kagwapo ka. Gadaplak ka ng naong ni mo. Para maluto niya! Hapit na. Gutom na ko magdali! Babes, gutom na ka, babes? As in, gutom na ko. Gigot. Unya na. Gamay na lang yun. Gamay na. Dali ka ba? Kaya mo na niya, uy. Ano ni babe? Diba? Saan naman akong ihi? Ay, maraming ni kaligis yun. Apre, dali na mo dire. Dali na. Apre na lang inyong mga kwarto diha. Kaya lamig kanya ako kiloto para ninyo. Pagkala dyan wala mo. Uy! Adobo, ang paborito niya na pagi... Apoy sinabawan. Ano ka, uy? Ay, babes, mga tatay. Sige, pangawa na mo diya. Ikaw mo ka. Ay, baka na na. Dako, ang bukton, baka noon pa na na. Ay, sabak, babes. Sige. Sabak ba? Dali. Counter. Bebe, ibo po na ako ng sabaw, be. Ikaw. Nya. Para tama yung sabawan eh. Gusto nila kaya nagtimpa, dagan na nagsabaw. Basig, wala Ay, agad adobo, maging be. siguro na siya. May adobo ang gahit. Magayon mo naman yung charilas. Gusto mo niya na.
Isa siya muluto. Way lamig muluto. Wag na ba sa siya pagdumot sa tuwa? Pag-inom mo juice, Pedro. Imna na ng Diyos. Imna. Hain mo kini. Uy! Hain mo kay sutunlan. Usa man yung asukar ni mo pa man yung natunaw. Magic sugar mo gamit, no? Naghanap mo ni gamay. Isa-isa niya gisagol. Uy! Hoy! Ay! Sauro? Ang saman sauro? So, unsa man mo ni pagluto ni? Ikaw, kila ikaw sa igasa. Oo, kanang ako. Gisayangan ni mo ni pabo ba? Hinatag ng dudes ba? Wala kaayo ah. Saan man na mora ba? Gaya mga ini. Wala may tubig dito niya. Timing man kayo nga nakakuha kong tubig sa aquarium sa dagat. Ako na lang gisabaw. Kulagot. Di na kong ganahan mo kaon. Tara. Siguro sila mga on. Uy, mura mag nasi kasuko sa tuwa. Tara. Pero uy, Saan ba yan na? mura magdalipay hinuon nga wala kautaro. Tara, tara. Pero uy, Oh, so ko talaga ko mas kailangan layo ko kayo matbuhol ko na buha ko. Mukha ni, taga-buhol ko. Sabi kayo parinti na ko naman ko sa Davao. Buhol ako mga parinti. Yung doon ay kamads. Wala mo ko nabuhat ani, mads. Amo kabalo kay gipir mo gyud din kay saan man ang aningan na. Tungo mo sa istorya tong alaglaw eh. Ano naman sila na sinilak yung naman tayo mabuhat, anak. Yung baya, sa niya na napulitan. Tapos balay, abot, asa na rin doon sa backlegs. Ganser man ito sa backlegs diya sa may kuan, anda lapit. Mabakang kayo ba yan ha? Wala sa backlegs. Mabakang kayo legs. Mas guwapa pa na mo. Guwapa pa ito ko ano? Uy, guwapa pa ko ato ay. Mas guwapa pa ito ba yan amat? Siyempre. Mama rin ako ano mga dapat magpagwapa ka. Kailista nyo ka anang imong bana. Tanawa ron ay tabo na yun. Saan man ako, mas Ben. Hindi naman kita ko rin mauli ng kukubanan na ano. Searching and seeking, never sleeping. I got to find me a man. I want no disguises, just surprises. Pamutang iya, rago nigbog ng tubig ng rep, be. Bihana ni ga. Ya lang ng naong ni mo daw kay gibuhat. Sige, sa... Yan na, matuog na ko. Ako na libog na buwan tubig. Ako na tubig yung aning-aning mo. Nagitaw ko kitagad magmaayo ba? Pwede ka sa kuha sa matulog ron. Naman lang ka na kung isa kagabi. So, tapalan na yung mong kuha mababae niya. Ay, kabakang namang agyan na. Di ko, di na ako tapad kay humot. Naina ang estrella ni. Saan man ako niyo eh. Babes, Napayang babae, sultihan pa para butingog, no? Sanay na siya di ay. babes, I'm ready. Ready na daw siya? My God. Sakit ka. Kung ibate, mara ko ginapukan, mara ko giyapagsan ang gravel. Ay, ikaw, ayun eh. Ay, Ang doon sa naman. My God, sa nalgido. Wala ko naging sa kamalinding tubig, Bi. ikaw mo. Iyapan ko ni Bi.
Lusunod mo ka diri. Ada isa ka balik tubig kanya. Kita ka isa ka balik tubig. Agay! Mga pas mo, pauta mo! May mga batasan. Wa mo'y mga kasing-kasing o katay matikon. Pura naman yung kagwapo. Saruwa ka. Lagi mo ba nagibuhat ako? Ibog ba ko ginadala diri gikas Bohol? Ibig nag-auyam na ko to si Archie to si Bohol? Si Jerry? Ya, ikaw may nanghambog ka sa ko kay taga-Dabaw ka kay kwartahan ka diri? O yung ka na naaw kayo? Kolektor na yung dako. Saba ba ni mo? Dibs, tara. Asam? Sige, biyay ko. Biyay ko diri kay bulayas ko. Sige, di na natin mo lakaw, Bibs. Sana lang itong palakmon. Sige. Ayaw mong hawa. Dili na mo. Ako mo lakaw. May pa. Kita ka ning isa kagalong gasolina? Ako ning iyabo diri sa balay. Sige, makasuhan ka. Arson na. Bahala na! Ako dito ko sa pesuhan. Sulban ko nito. Pinagpatay ko. Ano na? O yan kong pinariso. Hindi, mura ko labaw pa ko pinariso. Labaw pa ko sa... Mura pa ko sa Lailukan. Mura ko sa Middle East. Hoy, hindi ka gadawat nga duha mo akong ipuyo diri sa akong panimay. Halalayas! Bulayas ko! Iyan po. Isa kagalong Sige, gasolina. Gusto ka? Muto ka ng buhok, ha? Iyabo naman. Imnon ko ng gasolina. Ako ni sa dihan. Si dihan ko. Apa? Ako hirap ka. Okay, akong na nasunod. Kita ka? Wala ning dragon eh. Nasunod. Bosa ikaw. Saman? Ha? Bugahan po na ako kami. Ikaw ba sa niya pagka dinuod? Lalaki na kakuban mo na lalaki. Ate ako babae, kaya lalaki na yun. Maluhan ka. Ayaw ko biyahe. Sa ikaw magid na o sa malayo lagi na tigog lagi. Nasunog na ako. Ikaw na hindi mo mama. Mura na magagsikabang. Mura na magagsikabang na Wonder Dog. Maluhan ka. Ayaw ko biyahe. Ayaw ko biyahe. Maluhan ka. Dagi lang, ay kabalaka. Biyaan nga po ka, pero na yung makadiscovery ni mo daton kag Amerika. Operahan ka na dito. Ayaw ko na maluhan ka. Sino ko kasulitar. Ako nasunog ako ng gimugahan ko ng kayo. Saro, wala ko ni mo nadawat karon mulayas na ko maduro. Ano? Ayaw ko biyahe. Dili lang day naw na piktuan ani. Pati utog na piktuan. Ayaw ko biyahe. Maluhan ka. Sige na. Muli na ko sa Bohol. Pag-uban na namin, gikuha ko sa kong ex dire, si Ayeng. Ayaw ko biyahe. Maluhan ka. Ayaw ko biyahe. Hindi na ko usang. Ha? Ayaw ko biyahe. Hindi mo usap. Hindi ako kahintang. Sige lang, manawagan. Ato kasi BCBN. Manawagan ka rito. Maliskubrihan ka. Madala ka sa laing nason. Maoperahan lang imong naong. Ma-surgery na. Ma-plastic surgery. Ma-plastic lang ng naong nimo. Sige na. Saro, salamat kay sa tanan, Saro. Ginaano ko sa kumay. Ginaano ko niya. Ayaw ko biyahe. Dakan kay kiro dito sa Bohol. Sige kayo nga, bit-bit na po kong Doberman. Sige na. Diyan na ka. Ay, buhay iko. Remember that piano, so light, unusual, that classic sensation.
Rosauro, Lulanday. Liman mo nagdadaan kong laing bahay sa balay. Wala lang yung kunya girespeto. Kung masunog ang iyang naong kaya ako nabugahan og kayo. Bisa mo itong kamaot kini. Bibiyaan ko siya. Mora po to'y angay kaniya. Wala kami padayog pa uli sa Bohol. Mapananarbaho na lang ko din sa Davao. Kaya mas tagang mamatrabahoan din. Karon mo na kong nakalingkawas. Unaib tanok-tunok. Doon ay nagapanguyab ka na ako apan ako gisugot. Ako sa sutaon kung tinarong bang iyang intensyon ka na ako. Karon nagpuyon ako din sa Manggahan Toril. Pagbalipayon ko sa kong trabaho. Patukaran na lang ko sa kong paborito sonata. Tagang salamat. Inyong suwat magtatampo. Jonah. Only just begun to